Hello guys, welcome again sa Learn with Lloydie. In this video, maghisgot na po topic regarding fluid mechanics. Kung karon nga video, mag-solve kog mga problems na related sa fluid flow in pipes and continuity equation. Sige, di na ta magdugay. Let's start. Problem 1. Water flows through a 0.3 meter diameter pipe at a velocity of 3 meters per second. Find the following: A. Discharge, B. Weight flow rate, and C. Mass flow rate. Unahon na to pag-solve ang discharge. Based ato ang previous video, ang equation for discharge, we have Q equals area times velocity. Therefore, mo na ito ang main equation for the discharge. And take note, ang given sa problem is we have diameter and velocity. Kay area man ang gipangita, atong gamiton is ang area sa circle. We have 1/4 pi d squared. Now we have this equation. We have 1/4 pi times d squared nga atong d we have 0.3 meters times velocity we have 3 meters per second. Para atong mahibaw-an unsa atong final value sa discharge, ato ning isolve gamit ato ang calcu. Now in our calculator, ang kani nga mga value ato na ning gi-plug in. Kanang 0.25 ako lang gi-convert ang 1/4 into decimal. We have pi times 0.3 squared nga mo na atong diameter times 3 nga mo na ato ang velocity. Nato na lang equals para ato ang mahibaw-an. Kay fraction man to convert that into decimal, atong i-click ang SD. Now we have a final answer of discharge na tay 0.21 meter cube per second. Muna ni ato ang final answer sa discharge. Karon mo proceed ta sa problem B. Weight flow rate. Karon kay weight flow rate man atong gipangita unsa may equation. We have this one natay W or weight flow rate equals specific weight of the fluid times imuhang discharge. For discharge, nanatani nga value. Unsa day imuhang specific weight sa imuhang fluid? Kay water man ato ang fluid, unsa gani ang specific weight? Kung atong balikan ang fluid properties, mo ni ang specific weight of water, we have 9.81 kilonewton per cubic meter. Karon kani nga value ato lang i-times sa discharge nga ato ang nakuha. Atong isolve. Muna ni ato ang mga value, we have 9.81 og sa atong discharge we have 0.21. Sa inyong nakita, pwede na to makancel ang ato ang volume nga cubic meter. Ato ning i-cancel, we have ang mabili na lang nga unit, we have kilonewton over second. Nanata karoy weight flow rate. Para atong mahibaw-an ang final value, ato ning isolve gamit ato ang calcu. Karon sa atong calcu, mo na ang value 9.81 times 0.21. Ato na lang i-equals nga kuha ta og 2.06. Unsa may unit ani? kN per second. Muna ni ang atong final answer sa weight flow rate. Karon ato na pong isolve ang mass flow rate. For mass flow rate, mo ni atong equation, we have density times discharge. Kaya nga atong fluid, water man, unsa gani ang density sa water? Mo ni ang ato ang density sa water, we have 1,000 kg per cubic meter. Kaning 1,000 ato lang ning i-times atong discharge nga 0.21. Again, based sa data nga ato nga kita, pwede na itong makancel ang iyahang volume nga cubic meter. Para mabawa na ito ang final value at ato ning isolve gamit ato ang calcu. Now we have 1,000 times 0.21 equals natay value nga 210 kg per second. Muna ni ang final value sa ato ang mass flow rate. Ug mo ni ang pamaagitanan sa pag-solve sa problem 1. Problem 2. A converging nozzle is shown in the figure. Find the exit velocity. Mo ni diri atong in ug mo ni diri atong out. Kung inyong nakita sa problem, ang nozzle ang given is diameter sa section 1 and velocity 1. Also in section 2, which has a smaller diameter, we have D2 and pressure. But dili na to na kinahanglan. Ang pagitaon lang unsa kay velocity diri ang apart. Take note kay continuity equation man ni atong i-follow ang conservation of mass.
we have mass in equals mass out, or we have M1 equals M2. And we can use the formula of discharge to find the value of exit velocity. We have discharge at your inlet and discharge at outlet. And on sa may formula sa discharge, we have area 1 times velocity 1 equals area 2 times velocity 2. Wala man gihatag ang area, atong kuon ang area gamit ang gihatag nga diameter. Sa laing bahin, kinahanglan nga consistent ta sa unit. Take note, ang imong diameter ang gihatag is mm. Ang imong velocity is meter per second. So therefore, kaning mm ato nang himuon og meter. And we know that 1000 mm equals 1 meter. Kaning 150, in order nga ma-convert ni into meter, ato ning i-divide og 1000. Og ang area nga atong gamiton mao ang area sa circle. We have 1/4 pi d squared. Now, from our equation, we have 1/4 pi times 0.150 meters. So, ang 150 mm, i-convert na to into meter. I-divide na ni og 1,000. Okay, so muna na itong setup. Nan base atong makita sa itong data, pwede na ito makancel ang 1/4 pi. Karon mo na lang niyang nabilin sa ito ang equation. And para mahibawa na ito ang final answer sa exit velocity, atong isolve gamit ito ang calcu. From our calcu, ato nang i-plug in nga mga value. We have 1.50 squared times 1.2 nga velocity equals 0.075 squared times exit velocity nga alpha x. Para ato makuha, ato lang ning i-shift solve. Karon nakakuha tag value nga 4.8 meter per second. Muna ni ang final value sa ato ang exit velocity nga 4.8 meter per second. Problem 3. In the mixing chamber shown, find the fluid velocity at pipe 3. Okay, so base ato ang given nga problem nga mixing chamber, natay inlet at point 1, given ang iyang diameter of velocity. And then iyang outlet at pipe 2, given gihapon ang diameter of velocity. For pipe 3, given only ang diameter na. Ang atong pangitaon ang iyahang fluid velocity. Nganong kabalo man ta diri inlet kani outlet, kay kung tan-awon nimo ang arrow kani pasulod, kaning duha pagawas. Again, mogamit gyapon ta og concept sa continuity equation. Mass in equals mass out. Karon natay discharge nga Q1 equals Q2 plus Q3. Muna ni Q1 equals Q2 plus Q3, or we can simplify this equation by using area and velocity. We have area 1 V1 equals area 2 V2 plus area 3 V3. Given ato ang velocity 1 o velocity 2, and wala tay gihatag nga area sa problem, pero gitagaan ta og mga diameter sa mga pipe. Therefore, to find the area, ato lang buhaton is to use the area for circle. Natay 1/4 pi d squared. Kinahanglan nga consistent ta sa unit. Take note, imong diameter ang gigamit is mm, ang imuhang velocity ang gigamit is meter per second. Atong buhaton para consistent ta, kaning mm ato nang i-convert into meter. Para ang mm mahimong meter, i-divide lang na og 1,000. Karon mo na ni ato ang equation. We have 1/4 pi d squared from 250 mm, nahimo siyang 0.250 meter. And then kani nahimong 0.100 meter from 100 mm. Likewise, kani pud siya nga diameter sa pipe 3. And take note, kay area man sa circle atong gigamit, constant sa duha, we have 1/4 pi mo nang ako na lang gipagawas. And base atong makita, kaning 1/4 pi pwede nato ni makancel. We have this one, ato ni i-cancel, ug kana pod makancel siya. Karon para makuha nato ang final value sa V3, ato na lang ning i-solve gamit ato ang calcu. Sa ato ang calcu, ato ning gipang plug in nga mga value. At pipe 1 natay 250 squared nga iyang diameter times 3.5 nga velocity. Dayon at pipe 2 natay 0.100 squared meter times 10 nga velocity, plus at pipe 3 ang iyang diameter nga 0.050 squared
times velocity 3 o diri sa calcu alpha x. Para atong mahibawan ang final answer sa V3, ato ning i-shift solve. Karon nakakuha ta og final answer sa V3 nga 47.5 meter per second. Ug mo ni ato ang fluid velocity at pipe 3. Mo ni atong final answer sa fluid velocity at pipe 3 na tay 47.5 meter per second. Problem 4. The diameter of the pipes 1 and 2 of the mixing chamber are 3 cm, while the diameter of pipe 3 is 4 cm. Alcohol enters 1 at 6 meter per second, while water enters at section 2 at 10 meters per second. The temperature is 20 degrees Celsius and specific gravity of alcohol is 0.80. Compute the density of the mixture at section 3. Base ato ang figure na atay inlet nga duha, natay pipe 1 and pipe 2. Then atong outlet usara we have pipe 3. Therefore, from continuity equation we have Q1 plus Q2 equals Q3. Kay ang gipangita sa problem is compute the density of the mixture at section 3. Maghimo ta karog equation nga naay density. Sa fluid we have alcohol and water. Therefore, mogamit ta og compressible fluids. Density times area times velocity. Now, from this equation, ato ning i-convert into density, area, and velocity. Now, we have this equation, density 1, area 1, V1, plus density 2, area 2, V2, equals density 3, area 3, V3. Para mas masabtan na to ang problem, atong ihatag ang mga given value. Karon mo ni ang given sa to ang problem. We have density 1 for alcohol, density 2 for water, density 3 sa ato ang mixture ug mo ni ang gipangita sa problem, and given ang mga velocity sa ato ang pipes. For velocity 3 wala gihatag diri sa problem pero atong makita diri sa figure. Mo na niyahang mga value. And density sa water, kung atong balikan ang topic sa fluid properties, natay 1,000 kg per cubic meter. And then density sa alcohol wata kabalo pero gitagaan ta og specific gravity nga 0.80. Atong buhaton para atong mahibaw-an ang density sa alcohol, atong gamiton ang ato ang equation para sa specific gravity. This is our main equation for specific gravity. We have density of your fluid divided by density of water. Ang atong fluid man kay alcohol, we have this one, and density of water we have 1,000 kg per cubic meter. Ato na lang i-cross multiply. Therefore, ang density sa tong alcohol na atay 800 kg per cubic meter. Karon gamit ani nga mga value, ato ning i-plug in sa to ang main equation kani para makuha nato ang final answer sa density of the mixture. Muna ni ato nang gi-plug in ato ang mga value sa to ang main equation. Again, kay atong gamit area man sa circle, ang constant aning area 1 ug area 2 natay 1/4 pi. And then density 1 sa alcohol natay 800 kani kilogram per cubic meter times iyahang diameter squared na 0.03 meter. Ngano ka nga nahimo ning 0.03 na ang given kay 3 cm man. Take note, atong velocity is meter per second. We have to be consistent with our unit. Mo nang kaning cm ako nang i-convert into meter, and we know 1 meter equals 100 cm. In order kaning 3 cm ma-convert into meter, i-divide lang na directly og 100. Mo na ni siya. Likewise kanipod 0.03 meter squared kay pareha raman og diameter ang pipe 1 ug pipe 2, and then 0.04 meter squared sa pipe 3. Given ilang velocity, we have 6, 10, and 9. And again, take note, based from this equation, makancel nato ang 1/4 pi. Karon ato nang isolve ang value sa density of the mixture gamit ato ang calcu. Karon from our calcu, kani nga mga value ato nang ipang plug in. We have 800 times 0.03 squared times 6, nag-represent ni sa pipe 1. For pipe 2, we have 1,000 times 0.3 squared
times 10 equals for pipe 3 nga makita nato diha ang density of the mixture. We have alpha x nga nagrepresent sa density 3 or density of the mixture times 0.04 squared times 9. Para mabawa na tong answer, ato na lang i-shift solve. Karon na ako atog 925 and mo ni atong final answer sa density of the mixture. Mo ni ato ang final answer sa density of the mixture. Problem 5. The water tank is being filled through section 1 with velocity of 5 meter per second and at section 3 with a discharge of 0.012 meter cube per second. If the water level H is constant, determine the exit velocity at pipe 2. Sa problem, gisupplyan siya og tubig ni pipe 3 o pipe 1 and then ang iyang outlet at pipe 2. For pipe 1, ang gihatag natay diameter nga 40 mm and velocity of 5 meter per second. And then for supply pipe 3, ang gihatag is only ang iyahang discharge nga we have 0.12 cubic meter per second. And also for exit pipe 2, ang gihatag we have diameter nga 60 mm. Ang atong pangitaon karon pila ka ang velocity at pipe 2. Kabaluta from continuity equation nga mass in equals mass out, or we can simply say discharge in equals discharge out. And based atong nakita diri duha atong inlet usa atong outlet. Therefore, naata equation nga Q1 plus Q3 equals Q2. From this equation, ang gihatag lang nga Q ang Q3. Karon atong i-transform ang Q1 and Q2 into area times velocity. Now, we have this one E1 V1. Given man atong velocity 1 nga 5 meter per second and area 1 wala man gihatag pero given ang diameter, and area 2 wala gihatag ang area 2 pero again given ang iyang diameter. And kaning V2 mo na itong pangitaon mo ni ang exit velocity at pipe 2. Kinahanglan ta consistent sa unit kaya ang imuhang discharge ang gamit meter, ang imuhang diameter ang gamit mm. We have to convert mm into meter, and to do that ato lang i-divide ang 40 to 1000 o kaning 60 atong i-divide to 1000 para ang duha ma-convert into meter. Muna na ito ang mga value. For pipe 1, natay area 1, natay 145.040 meter. Kung inyong nakita atong equation, ang ato ang unit consistent na. And this is our velocity V15 plus volume flow rate. And for pipe 2, mo na siya 1/4 pi times 0.060 meter squared times V2. And kaning 1/4 pi, dili nato ni pwede makancel. Kay sa atong equation, si V2 naman lang ang anon, ato ning kaon si V2. Atong gamiton nato ang calcu. Karon sa atong calcu, ato ning gi-plug in nga mga values. We have for pipe 1, 0.25 or ang 1/4 ako lang gi-decimal. And then we have this one, diameter times velocity nga 5 plus discharge at pipe 3 nga 0.012. And then for pipe 2, mo ni ato ang alpha x nga nagrepresent sa exit velocity at pipe 2. Ato na lang i-shift solve para makuha na to ang value. Karon nakakuha ta og 6.466. Ato na lang ning i-round off na atay 6.47. Ay velocity man atong unit is meter per second. Muna ni ato ang final answer sa exit velocity at pipe 2.